Kita ni taga bukid naka iPhone ko. Kamo ble, di mo maka-afford og iPhone kay pobre ra mo. Taga bukid mga pobre di ka-afford og iPhone. Ang ilang ma-afford Nokia lang nga keypad. Ble. Sus. Ang imong istorya ba? Wa nakatugma. Kami mga taga-bukid, no? Makaselfon gani may mga keypad. Okay ra naman mo. Kay ang amo ang connection ra, pantawag ra para say pang anong diri sa bukid ang atong wa na kami ito ra mga pantawag. Kami wa mi nag-apas anang iPhone. Wa jud ka pansin mo hang di ka angayan pud mahimo gamit og iPhone nimo awat nawa nimo ang lawas murang pagkag angay pagkag pakanong kag cellphone nga di keypad kay bagay ra jud kay nimo ang kanang cellphone anang di keypad ba kay kayilo na ng mangipon.